Ay, dito ano siya? Teka na ba gusto dito? Hindi siya. Sa tanan, kining atong mga pag-ampo ipahinungod sa mga kalag ni Eutikyo, Juana, Caldita, Vicente, Rolando, Arlinda, Ucias, Erlinda, Buenaventura, Hipolito, Patrocinio, Armando, Leopoldo, Flora, Novelita, Romeo, Concepcion, Liza, John Leover, Filmer, Flor de Liza, Miguela, Susana o David Jr. Sa imong mga kamot, amahan, ang amo karon igsoon itugyan, dawata sila sa paraiso. Malaumon kami, O Ginoo. Salamat sa imo kaayo gugma, na imong ipakita sa buhi pa siya. Liguna kami sa pagtuo, hiusa kami, O Ginoo. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Mag-ampo kita. O Dios, Amahan ng magaragahom, hugot ang among pagtuo ng imong anak namatay ug nabanhaw. Nangamuyo kami alang sa among mga igsuon nga nangamatay nga gilubong ni ining maong lubnganan. Aron makaambit unta sila sa himaya ni Kristo nga nabanhaw. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Juan. Himayaan ikaw, O Ginoo. Si Jesus mingon sa iyang mga tinunan, ayaw kamo kaguol, salig kamo sa Dios ug salig usab kanako. Sa balay sa akong amahan adunay daghang mga lawak, ug muadto ako aron pag-andam og dapit alang kaninyo. Kung dili pa kini tinuod, dili kunta kamo sultihan niini. Ug kon atuan na ako dito ug makaandam nagdapit alang kaninyo, mubalik ako ug kuhaon ko kamo, aron bisag asa ako atua usab kamo. Nahibalo kamo unsaon pag-adto sa dapit nga akong adtuan. Apan si Tomas mingon kaniya, Ginoo, wala kami mahibalo kung asa ka paingon. Busaon-saon man ang pagkatultol sa dalan. Si Jesus mitubag, ako ang dalan, ang kamatuoran, ug ang kinabuhi.
Walay makaadto sa amahan kung dili moagi kanako. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Ito karon sunod ang pagbibisita. Ang tanan amahan namo anak sa langit. Maputo na mo Magmaya ka Maria, puno ka sa grasya, Ang Ginoong Diyos na kanimo, mula ikaw sa kabayan tanan, mula sa pagmamahal sa Jesus. Santa Maria, Anak sa Diyos, magabong kami sa sala, karon sa oras sa aming kamatayan. Amen. Santa Maria, Inahan ka sa Diyos, magabong mo kaming magkasasala, karon sa oras sa aming kamatayan. Amen. Maya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos na kanimo. Mulahan ikaw sa mga babae ka tanan, bilang sa mga buwas sa tiyan mga sexy. Santa Maria, Inahan ka sa Diyos, ikaw po kami makasasala, karon sa oras sa aming kamatayan. Santa Maria, Inahan ka sa Diyos, magabong kami makasasala, karon sa oras sa aming kamatayan. Amen. Magmaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos na kanimo. Mulahan ikaw sa mga babae nga tanan, mulahan sa pagmahal na bunga sa tiyan mo sa Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Diyos, magabong mo kaming makasasala, karon sa oras sa aming kamatayan. Amen. Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos na kanimo. Mulahan ikaw sa mga babae nga tanan, mulahan sa pagmahal na bunga sa tiyan mo sa Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Diyos, magabong mo kaming makasasala, karon sa oras sa aming kamatayan. Amen. Himaya sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Ayon sa sinugdan karon sa gihapon sa mga kapiligiran nga tanan. Amen. Mag-ampo ta. O Amahan nga labing maluluyon sa imong mga kamot, among gitugyan ang mga kalag sa among mga igsuon nga nangamatay diha ni Kristo. Ginoo sa imong dakong kaluoy, dawata ang among mga pag-ampo, aron nablihan unta ang mga ganghaan sa paraiso alang sa among mga igsuon. Sa among mabahin, mahupay sa punta kami sa mga pulong sa among pagtuo. Hangtod maghiusa kami pagsugat kang Kristo niadtong adlaw. Kano sa magkatigom kaming tanan, uban sa Ginoo ug sa among mga igsuon, hangtod sa kahangturan. Kini among gipangayo, yunagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mahulay nga dayon ihatag kanila o Ginoo. Ug ang kahayag walay pagkapalong mula nagkanakinangan po sa kahagturan. Ang tanang mga kalag sa tanan nga mga matuuhon nga nangamatay, tungod sa kaluoy sa Dios makapahulay unta nga malinahon. Amen.
Ang Ginoo anaa kaninyo. Manausap kanimo. Manalangin kaninyo ang Dios magagagahom sa nga tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Tapos ang awit. Nearer, my God, to thee. Nearer to thee. Even though it be across that riseth me, still all my soul shall be nearer, my God, to thee. Nearer, my God, to thee. Nearer to thee. Salamat sa atong tabag, sa atong choir, sa atong commentator.